Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko na rin, ma'am. Bakit ko ka-impact na rin? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdanta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag singan nga Rosie. Dear Priscilla, suki ko ninyong tipaminawan sa radyo o online streaming. Sa mga sama na kong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Naaghat ko paminaw nining maong programa, gumikan sa akong pag-umangkon nga tigpaminawan gyud niini. Iya kong giagni nga maminaw sa mga programa, kay makarelate ko niini kay usa man lagi ko ka OFW. Ug mao kadto nga naaghat ko pagpada sa akong sukilanon. Ako day si Rosie, OFW sa Qatar. Sakit na sa kong buko-buko, uy. Ay, parihas lang ba yata ini, oy. Laliman si kagpila ka oras og duko sa pagpanay. Ay, paita biyagin taon aning pobrita, uy. Antos lang kitag maayo. Antos sa kagamay sa income. Mao. Uy, Rosie. Nakoy nadunggan ba nga na ako no i-hiring para Qatar? Mao ba? Unsa may gi-hire nila? Mananahi. Ha? Ay, mga flight anak, Berna. Ay, interesado ka? Oo, uy. Kana pa nga atog yung expertise ang gi-hire nila. Bitaw no. Oo, uy. Dili na ta maglisod, ana. Sigurado nga madawat kita, ana. Bitaw sa. Husto gid ka, Rosie. Sige. Suwayan na tog apply. Sige. Asa man ta mga play, ana? Ay, ako sa itong pagutan-un akong kaila, ha? Nga nagbalita na ko, ana. Sige, aron atuon dayon nato. Mag-inquire ta kung unsay requirements, ana. Sige, Rosie. Inig-out na to, ron. Diretsohon to na ako akong kaila. Tuon na ako. Unya, teksi o tawagi na yun ko ha kung unsay balita. Unsa? Mo abroad ka? Ay, nagplano pa gani ko. Ikaw saan ko makareact po ka, sobra rapod ka ayong mo abroad na dayon? Ay, unsa pa maday na? Nagplano na gud ka. Ingon ka nga mga apply ka. Kana kay nakahunahuna ka na. Interesado gid ka mo abroad. Oo. Ang kuno nako, interesado gid kaayo ko. Kay lisod na kaayo din uy. Gamay ra kay sweldo, kapoy kisig panahi tibok adlaw. Oh,
Wabre ko maana na na. Kadugay na nimong nanahiya. Karon pa ka mo reklamo? Unsay karon pa ni reklamo? Kadugay na nako sigig mo, nga kuwangon na gid ang atong kita. Sa tibuok na kong kinabuhi isip mananahi og RTW, wa gyud uminto ang income. Ikaw sad pakyaw-pakyaw ra sa nang imong trabaho. May lagnaa, may lagwa. Pero Rosie, naningkamot baya ko ha. Wa baya sad ko magpabaya. Ay o lagi. Wa ba ko moingon ba nga pabaya kang pagkaamahan? Gusto lang kong muasinso sa kinabuhi, Jorel. Akong gisuginlan ang akong bana bahin sa kong plano pagpang-apply sa Qatar. Medyo nasagmuyo siya. Nakalitan siya sa kong kisulti niya. Nasabot na ko nga dili siya uyo na ini. Apan hugot ang akong desisyon nga masuway ko pagpang-apply. Mamasin ko nga madawat ug adto na sa Qatar manarbaho. Hinaot ka nasabtan ko nimo. Huna-huna managko man ginang atong mga anak. Paeskwelahon man gina nato sila. Onya, kaya pa kaha nato na kung anhira ko din himanarbaho? Labi na kung mo college na sila. Ako na lang mo abroad. Ako yung mga apply. Pwede raman sad ba? So ayig pangitag hiring para sa gawas. Kung gusto ka, sige. Ikaw na larga sa gawas sa nasod og adto na ka manarbaho. Kay para na ako dili gid ta mo asinso dinis Pilipinas, Jorel. Dili na to mahatagan og maayong kaugmaon ang atong mga anak. Ako yung mga apply. Ako yung ngayang mularga og dili ikaw. Ikaw ang angayng mahibilin sa mga bata. Kainahan ka. Basta, ayaw og dayon og pang-apply ha. Onya, anogon kaayo ang kahigayunan. Sakto kaayo kay ang gihire nila mananahi. Og pasok kaayo ko ana. Tukay na ba ako mananahi sa kompanya sa RTW? Imposible sad kaayo oy kundi ko madawat. Basta. Ayaw pa dayon na nang imong plano. Ako yung mangidag ka-applyan para sa abroad. Carl, Joy, pagdali mo. Maliit na mos klase ninyo. Yes, Mama. Uy, Pastor Ray. Joy! Mama! Dali na, Joy. Mag-toothbrush na ta. Ako yung next, Papa. Ako na mag-toothbrush ni mo, Carl. Kay si Papa ni Inday Joy. Dali. Kinahanglan na sa kang mag-practice nga mag-toothbrush nga ikaw ra, ha? Kay big na baya ka. Okay, Mama. Dali na, Joy. Sige. I-holding toothbrush on. Smile. Okay. Sige. Brush your teeth na. Up and down stroke only, ha? Okay, Mama. Yay! Daan namin ni Baby Joy yung toothbrush. Yay! Faster na, Kuya Carl. Kay, adto na to sa school. Oh, Papa. Wow! Kamao man dayon si Kuya Carl, oh. Kamao naman ka mag-toothbrush, Kuya. Good job, anak. Sige, Rose, dali anak. Kay, ako na silang ihatod sa skulahan. Okay, sige. Onya, iniglakaw ninyo. Mugi ka na lang sa ko para mo trabaho, ha? Daan pagit ko. Naguna-una naman kong daan, anak, nga dili katungtan sa imong bana. Maolagi, uy. Onya, ikaw, gitugtan day kasi mo bana. Na, utrosad. Di mo sugot, oy. To ara. Mauna hinuon ni Ron. Parihas day tang duhaan, eh. Dili tugtan sa mga paris. Maulagi, oy. Naglalis ba din noon, mi? Kami kay hapit sad. Miingon man siya nga siya na lang ko ng mga play para abroad. Nung ka nga ako'y mo abroad, kay inahan ko no ko. Og ako kuno mo ay angay mahibilin sa mga bata. Hinoon, sakto man sad na. Dili man na ikalimod. Laan na tadiha nga ang inahan gyud ang anging mo at iman sa mga anak. Pero depende man sa na sitwasyon ko. Pananglit ang asawa di ay mo inaida kong oportunidad o kahigayunan nga maka-abroad. Nganong dili man, di ba? Maog yun. Kadaghan na dihang mga babae o asawa ang ni abroad, bahala na. Nakadesisyon naman gyud ko nga mularga ko. Dili ko mo patuo diya, uy. Tumano na ako ang akong plano nga mo abroad. Bisan pa man, supak ang akong bana,
ang plano na kong pag-abroad. Apan dili kini makapausap sa akong desisyon nga mularga ko sa laing nasod aron adto manarbaho alang sa akong pamilya. Nakasultihanay mi sa kong kauban sa trabaho, bahin sa among plano nga pag-apply sa Qatar. Sama na ko wa sabdi ay mutugot ang yampana. Apan ako sa kong bahin, tumanon gud nako ang akong plano, bisan pa man nga supak ni ini ang akong bana. Kadaghan na dihang mga babae o asawa ang ni abroad, bahala na. Nakadesisyon naman yun ko nga mularga ko. Dili ko mo patuo niya, uy. Tumano na ako ang akong plano nga mo abroad. Uy, hala, supako ni mo imong bana? Ay, oo, uy. Ano man di ay, para raman sa namo ba? O yaon sa kay bation si imong bana nga musupak kas iyang gusto. Mag-away mo ana, uy, Ay, Rosie. dili, lagi. Ako man siyang pasabton og maayo. Basta kay ako na'y bahala, ana. Unya, kanus aman tamo adto anang agency nga imong giingon. Hay, ikaw, agad ko nimo. Ubanan lang tika. Kay ako, di naman lang yung kumudayon. Sigurado ka? Oros, likay lagod sa away. Samok manggod. Uy, ako ra ding usaan ni mga play. Ay, sige lang, god. Kaya ra lagi na nimo. Ay, husto di ay. Na ako'y nakita nga posisyon sa manager. Mo na apply, Ros. Angayan ka, ana. Time pa unsa to? Manager? Katawanan sad ni mo, Berna. Ano ko taong mag-manager man ko? Ay, manager man sa usa ka tahianan dito sa Qatar. Pasok lagi ka, ana. Nago ka experience, ana. Dinhi, ikaw ba ya among head? Ay, sus, head raman na good. Lahi man na sa manager. Ay, daoroy, maura na, uy. Ikaw ang lagdana mo dinhi. Maura na. Basta tambag na ko nimo. Apply na. Ha? Ayun na pagduha-duha. Mo ni apply. Inig day off na to. O bananti ka dito sa agency. Manager sa usa ka tahianan ang akong gi-applyan. Di ba ging naman ka nga ayaw padayon? Jorel, wa man siguro dautan sa akong mga plano ba? Sa akong pangandoy alang ining pamilya, ha? Alang sa kaugmaon sa atong anak? Alang sad sa atong damgo nga makapatukod ta og kaugalingon na tumbay. Rose, di ba miingon ko nimo nga ako ang mangitag pagi nga makalarga o dili ikaw? Unya asa naman na? Nakakita na ka? Naka-apply ka? Asa pagdali-dali? Oh. Di man na madali. Mangita ba ka di kong asay mag-hire nga pwede kong mga apply? Unya kay ni ana man ning dili na ta magpaabot og dugay. Ni ana ning kahigayunan nga dali ra. Ako ang dunay dakong oportunidad karon, Jorel. Ang angay natong buhaton i-grab ta ning kahigayuna. Alang nako dili kini angay palabyon. Kay kun imo ning palabyon, kanus pa ka mo abot ang laing kahigayunan alang nato. Ha, Jorel? Nag-away good me sa kumbana, kay ako kung gitinuod ang akong pag-apply para Qatar. Bisan og masuko pa siya, wala siya mahimo pa. Tuod man nadawat ko, og wa may dugay na process ang akong papilis, og miabot ang adlaw sa akong paglarga para Qatar. Mama, ayaw naglarga. Mama! Mama! Mama. Gusto na, Carl, Joy. Mama! Balik na din sa mama ninyo. Mga anak, pasensya na mo, ha? Kinahanglang mular kasi mama sa layo aron adto mo trabaho. Alang raman sa ninyo ang paglarka ni mama. Nahibaw ko nga dili pa ninyo masabtan kay mga bata pa mo. Pero moabot ra ang panahon. Kung managko mo, makasabot ra unya mo kung ano ako ning gibuhat. Sige na, Ros. Lagaw na. Musamot lang kahuot ang dughanan ng mga bata. Di na lagid ko maghatod ni Mus Airport kay man tayo mabinlan ining mga bata. Okay ra. Dili sa ko gusto nga ihatod pa ko. Kay maghuot ang akong dughan. Mga anak, adto na si mama. I love you, mga anak. Hey, Jorel! Nanay taxi, Noy! Rosie, na ko yung taxi. Sige. Adto na ko, Jorel.
Ikaw na bahala sa mga bata, ha? Ayaw ba silang pasagdi, ha? Oo, Rose. Ako na'y bahala sa mga bata. Arin ako. Diyos ko. Kaot sa puntukan. Kasakit sa babati ka. Babati ang hilak sa mga bata. Masaylo ako, mga anak. Niala ko sa airport. Hamad International Airport mangkuno ni dinhi sa Doha, Qatar. Nindot sa dilang airport da. Pangitaon ako ang exit dinhi. Kay to dito magpaabot ang akong sundo. Ako, yun saon na lang ako inipagtultol. Bahala na. Magpangutan na lang ko. Imposible sad og wa gyud ka mao mo in English dinhi. Ayaw ka balaka. Ni anak ko diri sa among gistayhan, Joriel. Okay ra ko. Maayo ra ang akong pag-abot. Salamat taon sa Ginoo. Ang sunod na tong iyampo nga maayo ra unta ang imong kahimtang diha. Labi na simong pagpanarbaho. Maayo lang unta ang imong mga amo. Narap ko'y nabalitaan nga ngilad ko ng batasan ng mga Arabo. Shh, uy. Ayaw pagsabaan na, uy. Dili baya tanan ngilad o batasan. Naasad ba'y mga maayo. Depende ra gid na sa mataymingan o maswertehan o maayong amo. Paumagani ng iyampo na to nga matayming kag maayo ka mo. Maayo unta. Ni amang ko'y mga kauban diri sa among stayhan. Mga empleyado ra sad ni sila. Maayo noon. Kay narap kay kauban diha. Ya, kumusta man ang mga bata? Naraman diri, nagtuon. Ihatag ang cellphone, Be, kay mag-istorya ko nila. Rose! Kadiyot ha, gitawag ko. Come here. You will start your work right away. Stop calling there. Rose, isong rin nagtingog. Ikasaban ka? Rose? Ha? Nanawag yun dayon ko sa kambana pag-abot na ko sa kong gistihan aron dili sab taon siya mabalaka. Samtang ng istorya mi sa cellphone, dunay kalit nga mitawag nako nga isog kaayo nga babaeng Arabo. Mibati dayon ko kabalaka. Nabot ko Qatar, ug pag-abot nako sa kong puyanan, nanawag dayon ko sa kong bana aron dili mapalaka. Ug samtang nagsulti mi sa cellphone, kalit nga kitawag og isog katingog. Murabag mga saba ang tunada. Nagpahibaw nga magsugod ako nukudayon sa trabaho o dili ko magsige og panawat. Hinungdan nga nakapaguntana nga kumpana kung gikasabaan ba ko. Ihatag ang cellphone, Be, kay mag-istorya ko nila. Rose! Kadiyot ha, gitawag ko. Come here. You will start your work right away. Stop calling there. Rose, isong rin nagtingog. Ikasaban ka? Rose? Ha? Wa man. Sige na, babay sa ako sang adtuon. Bye. Isukag tingog niya, uy. Mura magnasuko. Aksyon mo kong kabalaka ini, uy. Yes, ma'am? Why did you call first? Why you should listen to my orientation first? I'm so sorry, ma'am. I'm calling my husband to... I don't care. You came here for work, not for calling to anybody. Understand? Yes, ma'am. Sheena. Ma'am Sheena. Ma'am Sheena, I'm sorry. Now, listen carefully. As a manager of the sewing factory, these are the things you need to know. Okay raman ko diri, Berna. Ni uban pa ka nako. Kitang duha unta mo'y ni adiri karon. La,
kunya hinungdang na magkabuwag ni mo'y gidangan. Sus, wala naman gid unta say mahimo ba kung di dayon pa unta ka? Na, di na sa siguro ko madawat tungod sa akong edad, Rosie, uy. Magkuwang pabaya ko nimo. 40 na baya ko kapin. Maayo man ka kay bata-bata pa. Hinuon sad. Berna, nanawag day ko nimo ba kay na ako isulti nimo? Unsa man na? Aha ka. Naa may Arabo nga magsigig bisita na kus factory? Unsa? Uy, mabisita nimo? Diha mismo sa imong trabahoan? Oo, lagi. Hapit kada adlaw. Unya magdaog bisag unsa para ihatag nako. Ay ka. Ay, naibog na nimo, Rosie. Maogi akong duda, Berna. King anong espesyalon magyud ko niyag adto be? Unya magdaog bisan unsa para nako. Naibog lagi na nimo na unsa ka, uy. Na, patay ka do. Lain ra ba na sila maibog ko, no? Nya naara ba kay Bana? Kay bao siyang naa kay Bana? Oo. Pero mura man siya go'y pakialam, uy. Interesado gid kuno siya nako. Nahadlok man ko. Nagasugod akong trabaho. Isip manager sa usa ka tahianan sa Qatar. Unya, naiarabo nga suki sa maong factory nga nakagusto ka nako. Nagsige kini og adto ka nako. Ug nagpasabot nga nakagusto siya ka nako. Bisan pa man nga akong kisultihan nga duna na ko'y bana. Nahadlok na hinuon ko. Nabalak ka naman hinuon ko aning sitwasyon na, oy, Berna. Samukan man kus Arabo, oy. Hey, gwapa manggod ka, Rosie. Murang naibog gina nimo. Na, gwapa ba, uroy? Kadaga gwapa diri, ah? Ako gayang samukon? Aw, lahi, gid siguro ang imong datingan to niya. Sige na, oy, kay trabaho na ko. Manawag lang unya kog balik nimo kung dili na ko mabisi. Sige, amping diha. Bye. Masa Alairi. Good afternoon, sir. Aina China. In the office, sir. Aina Lucy. Sir Khaled. Masa Alhayas. Masa Alairi, Aidan. Here. This is for all of you, for your snacks. Shukran, Jaslan. Lisa, Aina Lucy. Wait. I will call her. Rosie! Rosie! Khalil is waiting for you outside. Ma'am Sheena, Go! Talk to him. Entertain him. But I believe he likes me, Ma'am. Yes, me too. I believe that he likes you. That is not possible, Ma'am. I cannot tolerate it. I already have a husband. Just entertain him. I am not saying that you will accept him as a boyfriend. It's only up to you. But you have to entertain him because he is a regular customer here. He always has bulk orders of thobi. Arab men's dress. And also abaya for women's dress. So, you have to nice to him. What? Now go! Go! Talk to him. Oh, I'm happy to see you, Lucia. How are you? I'm okay. Oh, good to hear that. Here, have it for you. Thank you. And chocolates. Thank you, Sir Kalila. I already told Sina that I will take you to dinner later. What? But, sir... Oh, don't worry. Sina agreed. She agreed without my permission? Yes. But why? Don't you like? She likes it, Sir Khalil. It's okay. Right, Rosie? Oh. After dinner, he will take you to Bayton.
Bayton? In a safe house. But, Ma'am Sheena, You don't like to go with me to dinner, Lucy? No. It's okay, Sir Khalil. You have my permission. Ma'am Sheena. Priscilla, wa ko makasabot sa kong kipati nga si Ma'am Sheena mao'y magbuot-buot og sugot nga paubanon ko nga mag-dinner uban ni Sir Khalil nga arabo. Kinahanglan ko nun akong entertainon kay suki kinenela. Wa ko nahimo kundili sa pagtuman sa iyang gusto. Priscilla, si Sir Khalil suki sa among factory nga akong gitrabahoan. Ug nasabot nako nga nikagusto siya nako. Mag-atuan siya sa trabahoan ug magda og buhat, chocolates ug pagkaon alang namong tanan. Usa kay gayon ni Ana nga giagdan ako og dinner niya. Ug si Ma'am Sheena ang nagbuot-buot ug hatag sa pagtugot nga mauban ko ni Sir Khalil bisan supak sa akong kabututon. After dinner, he will take you to Bayton. Bayton? In a safe house. But, Ma'am Sheena, You don't like to go with me to dinner, Lucy? No. It's okay, Sir Khalil. You have my permission. Ma'am Sheena. Okay. We will wait for you, Lucy. Okay, we're here in your safe house, Lucy. Thank you, Sir Khalil. Did you like our dinner? Yes, I like it very much. Thank you, sir. Oh, wait. I will open the door for you. No. It's okay. I can manage. No, please. I will open it for you. You are special to me, Lucy. I like you very much. I want you to be mine. Sir, but you know already. I don't care. I just want you. I like you. I love you. Oh. Please accept me. Love me. It's not as easy as that, Sir Khalil. You don't understand. It's okay. I can wait. I'm willing to wait. Just accept me and love me. I will not give up, Lucy. Calm down, my princess. Hakbi ani nga buha, uy. Careful, my princess. Thank you, sir. My pleasure. In fairness, ha? Gentleman man sa ding arabuha. Caring. Pero sorry na lang ka. Naan ako'y bana. Huwag yun kay makuha na ako. Lucy? I mean, yes, I will go now, Sir Khalil. I'll take you to the door. No. It's okay. I can manage. Oh, please, my princess. Okay. Thank you. I will push that doorbell. Thank you for your time, Lucy. Until tomorrow, ah. What? Tod man, naubanan gud na ako og dinner si Sir Khalil. Netong hikayo na konsensya na ko. Paminaw na ako nakasa na ko sa kumpana. Apan wa ako'y mahimo kay pagbuot sa mong labaw. Bisan tuod og manager ko sa maong factory, apan doon na paminggoy mas labaw namo. Nga mao'y magtukngod ako kang Sir Khalil. Kay lagi naaman ko sa laing nasod ug ubos ko sa ilang kahom. Kay naaman ko manarbaho nila. Ako na lang siyang gitumanan. Apanahibaw ko sa kong kaukalingon nga magmaiso ko pagsupak kung mula pa sa manggod gani sa dili husto nga ipabuhat niya kadako. Mauna, Jorel. Musulti lang ko nimo sa tinuod kay dili ko gustong dunay itago nimo. Naabay ako dinhi sa layo. Dili ko gusto nga maglain ang imong huna-huna. Rosie, sa imong paminaw,
Wa maglain ro nga kung huna si magsulti. Nga doon na day Arabo nga magsamok-samok ni mo diha. Jurel sad, uy. Maumang ka ning gisultihan ti ka, aron dili ka makaingon nga doon ako'y gitago nimo. Abi pa na akong ma-appreciate nimo nga akong pagsultis tinuod. Nga wa ko'y itago nimo. Oh, dili man di hinuon maayo ang resulta diha nimo. Oh, kung sa may gusto nimo matayon ako, nga wala, nga di na ko maapektuhan. Normal na nga, maglain yun nga kung huna-huna. O sa'y kalibutan ako nga... Nagbinoang ko dire, mao ba? Nga nipatol ko sa Arabo? Ikaw na ginasayo na na, Rosie. Ginoo ko intahon nimo, oy, Jurel. Ingon ana na balang gid imong pagtan-aw nako. Di ba ikaw rin nag-ingon na magsiganha na nimo? Magdag bisag unsa, ha? Unya mag-dinner mo? Uman, ihatod ka niya sa inyong safe house. Buot iba sa buot. Nga naguban mo, ni kuyog ka niya o nagpermi na ang inyong gibuhat. Nga ihatod ka niya kada human nimong trabaho. O lagi ni kuyog lagi ko. Nitug-an man ko nimo ana. Pero gipasabot na ti ka nga nung makauban yug ko niya. Ganong dili ko makabalibad. Kana tungod ni Ma'am Sheena. Ni aksyon kog supak niya apa nasuko siya. Nabalaka kog madumtan ko niya diri, Jurel. Unsaon niya ko? Sa ato ba, Rosie? Bisan unsay iyong ipabuhat nimo? Musugot na lagid ka? Siyempre, dili ko mulapas na sa dili mao. Natural, dili na sad gyud ko musugot ana. Asa man na pa dong, Rosie? Kanang musakay ka sa iyang sakyanan, kay mag-dinner mo. Ihatod ka sa iyang safe house, ha? Kana palang daan, libre na kayo kung unsay buhato ninyo. Kung nasa mo muadto, una kaniya iuli sa inyong safe house. Ingon ana na gid kahugaw ang imong huna-huna nako, Jurel. Sa imong paminaw, mabuhat na nako, ha? Kana naa sa imong huna-huna. Oh, nasa kong huna-huna nga, di na nimo mahimo, Rosie. Apan dili balikayan nga maghuna-huna sa ko, nga tingalig madaga. Dili ko manhid, Rosie. Nga dili mabalaka o mahasol nga maghuna-huna. Imo kong bana. Dili ka higala lang nga di maapektuhan sa imo karong gisulti nako. Ay, sa ato pa. Mas maayo pa di ay nga wa na lang giti kasultihis tinuod. Kay naglain naman hinuon ang imong tan-aw nako. O tan-awa, naglalis na lang hinuon ta. Dili kay lalis na lang nahitabo na to ron. Kung wa pa ko nimo sulti, di gyud ni mahitabo. O kanto na lang ko sa laing tao magkabalita. O baka, mahibawa na lang nako nga natintal na day ka diha. Ha, gubot basta ng gubot ang mahitabo na to. Ay, paita. Wa man ko'y laing kapaingnan ini. Ay, wa naman hinuon kay salig nako. O, mao ni resulta sa panaglagyo ang magdayon. Ani na lang. Apas diri sa Qatar. Padayunan na imong pagpang-apply diha. Apas diri. Ha? Oh, kunya ang mga bata. Ibili na ni Nay Pilaring. Ayaw paglangan ha. Pang-apply diha ug apas diri nako sa Qatar. Aron mag-uban ta diri trabaho. Akong gisultihan, akong bana sa sitwasyon ako bahin sa Arabo nga nagsamok-samokan ako. Ang resulta, naglalis na hinuon mi sa kumpana. Sa laktod, gibati na ko nga nagsilo siya. Nagkadesisyon na lang ko nga paapaso na ko ang akong bana sa Qatar. Wa ko magdahong. Nga bati di ay ang resulta sa kong pagsulti sa tinuod sa kumpana sa akong sitwasyon sa akong trabahoan nga dunay nagsamok-samok kanako nga Arabo. Og interesado kaayo kini nako. Ug kanunay na kong hagdon og dinner og ihatod sa among safe house. Padayunan na imong pagpang-apply diha. Apas diri. Ibili na ni Nay Pilaring. Ayaw paglangan ha. Pang-apply diha ug apas diri nako sa Qatar. Aron mag-uban ta diri trabaho. Oh, mas maayo. Okay ko na imong desisyon. Pero ang problema kung musugot baka ni si Nanay Pilaring nga ato ibili na yung mga bata. Ako'y bahala. Akong tawagan. Ako rin mo pasabot niya. Sige. Sige, sugdan ko na ang pagpangitang agency nga ka-applyan. Maayo kay, nakahuna-una ka na. Aron kung duha na ta diha nga manarbaho, mas dali na itong matuman ang atong pangandoy alang sa itong mga anak. Kung labaw sa tanan, makabahay na ta. Di na ta magsigi pangabang. Og usa pa, dili na maghugaw ang imong hunahuna. Maayo kay nagkastorya na mo ni Rosie, Nay Pilaring. Ayo, nanawag naman siya nako. Onya, okay ra nimo, Nay? Nga, anhi ibili nimo mga bata? Oy. Igsuon ko na nako sa Rosie. Nakasabot sa jud ko sa inyong tumong, nganong mga brod mo.
Suportahan ta mo ang inyong tumong, ha, Jor? Nga mahatagan ninyo sa maayong ugma ang inyong mga anak. Ug labaw sa tanan, pagbahigid mo, ha? Aron dili na mo magsigig abang. O, sikas kwarta. Salamat kay suporta og pagsabot, ha, nay. Di sabaya sa iyo na lang namo nga biyaan ang mga bata. Mga gagmay pabiyat taon sila. Pero unsaon man, lisod ang kinabuhi din sa Pilipinas. Akong trabaho din dili permanente. Maayo kay nakakita na dayon kag ka-applyan. Og nadawat pagyud ka. Oo, nay. Kaluoy taon sa Ginoo. Na naman ko experience sa ilang gi-hire. Na ako sa engineering department. Oh, mao ba? May noon? Hala, sige. Paningkamot mong duhas, Rose. Ako'y bahala din sa mga bata. Basta suportahin lang yun ninyo, ha? Kinahibaw naman mo. Unsara may akong pangitain taon. Oo, nay. Magpadarami nimo alang sa suporta sa mga bata. O para sa nimo, nay. Ayun, nalakog apil, lagod. Siguro halang ang mga bata. Nano niya, kano sa amang kamo larga? Sunod buwan, nay. Uy, sa sunod buwan na di ay dayon? Kaluis sa Ginoo in taon, wagud lisur-lisura si Jorel na dawat siya siyang ki-applyan para Qatar. Naa siya sa engineering department. Nahug nga naa siya sa construction nagtrabaho. Ug amo dayong gisabot si Nanay Pilaring nga to ibili niya ang among mga anak. May nalasab kani kay wa rin ko'y problema. Nisuguta sabgyut. Tud man miabot ang adlaw sa paglarga ni Jorel. Papa, ayaw ipa. Mga anak, inawag nga masabtan na ninyo puhod kung nga nung amo kinigibuhat ni mama ninyo. Balik-balikon yun din na mo pagsulti nga. Alang ni ninyong mga anak. Wala naman si mama. Ikaw sa twa. Carl, Joy. Sorry mga anak. Labo na mo ni mama. Labang kami ninyo. Anong largaman mo? Carl, aron makabay mi og daghang toys ninyo. Mga sinina, foods, og para makaskool mo. Nag-school naman mi. Na naman mi toys. Nasad food. Nasad mga sinina. Papa! Ay na, Jorel. Maglisod na kagtubagan ng bata. Maglisod pa yun na silang sabot. Sige na. Lakaw na kay biyaan niya kasi mong flight na. Sige na. Di na magkukabiya, onay. Na. Yan sa hawa man na nimo. Nadili ka mo dayo na. Madaot ka na sa kumpanya. Unya? Sige na. Ato na lang ko. Ikaw na yung bahala sa mga bata, ha? Isalig na mo sila ni Munay. Ay, lagi. Nahala, sige, lakaw na. Ang pengs biyahe. Oo. Pag-anak. Bye. Sige na. Bye. Bye, mga anak. Amping mo din, ha? Dili magpabadlong ni Nanay Pilaring, ha? I love you, mga anak. Sorry, mga anak. Sorry. Kumusta man ang taon ng mga bata? Ito 13 taong hilaks doha. Oot kaya kung dugan nga, mibiya. Ingon anak sa akong gibati ni Ato Jorel. Pero ato na lang yung una-unaon nga para ni nila ang atong gibuhat. Sige na, bye sa. Kay mo-check in ako. Message ako nimo kung on board ako, ha? Okay, sige. Message sa dayon ako ha kung naanak ka sa airport sa Hamad. Okay. Sige, bye. Amping sa biyahe. Na-message na si Jorel. Naanak ko na siya sa airport sa Hamad. Ay, thank you, Lord. Safe ra gyud taon ang biyahe sa kumbana. Mag-uban na gyud mi dinhi sa Qatar. Salamat, Diyos ko. Kumusta man ka diha? Okay ra ko dere. Maayos sila kong mga boss. Buutan na sila nako.
Ay, salamat in taon sa Ginoo. Iyagid taon tang gibless sa atong pagpanimpad dinhi sa Qatar. Imong trabaho diha, okay ra? Kaya ra? Kinahanglan kayahon, Rosie. Alang sa itong pangandoy. Maog yun. Nagplano ko, Ros, nga mangita tag kaabangan na ito din aron, mausa ra tagpuyo. Ha? Pwede ra di ay. Kanindot kod og tinuod nga, pwede ra tang mag-usa og puy-anan. Naabot ra gyud taon nga akong pana sa Qatar. Malipayon kay ko, kay maayo ra sad taon ang iyang kahimtang sa iyang trabaho. Ug mas nalipay ko sa nabati na ko kaniya nga maningkamot siya nga magkausar rami og puy-anan. Naabot gyud sa Qatar ang akong pana. Dako kaayo na kong kalipay nga sa katapusan pareho naming naa sa usa ka nasod nagtrabaho. Mapasalamaton kay ko sa Ginoo nga maayo ra sad ang iyang gitrabahoan ug ingon man mga boss. Nalipay ko sa iyang gipalita kanako nga nagplano siya nga mangita og among kapuy-an aron mag-usa rami. Tabangan kuno siya sa usa sa iyang boss nga usa-usap ka Pinoy. Sa itong pangandoy. Maog yun. Nagplano ko, Ros, nga mangita tag kaabangan na ito din aron, mausa ra tagpuyo. Ha? Pwede ra di ay. Kanindot kod og tinuod nga, pwede ra tang mag-usa og puy-anan. Okay ra magkuno na, kay magtiayon mata. Namday, prof, nga magtiayon kita. O nananghid mo ko diri sa usa sa kong boss. Maayo kayo, Pinoy rin. Mao ba? Kung maunang pwede ra, sige Jurel, pangita. Patabang anang imong boss nga Pinoy aron mag-usa na tagpuyo. Uy, ako tumina di Kalil. Mutago ko. Aron dili ko ni makitaan. Nag-anad na lang gini arabuhada. Abdul, please tell Khalil that I'm not around. I'm absent. I will hide in the comfort room, okay? Okay. Thank you. Bahala ka niyang arabuha ka. Abdul, where is he now? He just woke away when I told him that you were absent. Ay, thank you. Much better if Ma'am Sheena is not around. Yeah. She will really tell Khalil that you are here. Ay, salamat. Nakaulit na gitahon mi sa safe house. Medyo kapoy sa doon adlaw da. Uy, naaman din yung message ang akong bana. Na ako'y good news, Rosie. Nakakita na kog atong kapuyan. I-message ko kung mauli na ka sa safe house ninyo o pwede na kang matawakan. Wow! Akong i-message si Jurela. Nana ko na sinakitaan nga among kapuyan. Thank you, Lord. Malipayon kaayo ko, Jurel. Finally, ni anak kita, nag-upa na kitag usa kapuy-anan. Ang kwarto na ganoon ni Rosé, pero di sa gamay, di ba? Igo-igo ramsad natong duha. Pero, maulagi na. Dugang gastuhan na sa kay nag-abang man ta. Pero para na ako, okay ra nga nag-abang ta. Kay mas nindot man nga mag-usa gid ta. Manawag tas mga bata sa Pilipinas.
Malipayon kaimi si Jurel nga nag-usa na mi og puy-anan. Bahalag mag-abang mi basta kauban mi. Unya excited mi nga nanawag ni Nanay Pilarik aron ibalita nila nga nag-usa na may upuyo ni Jurel. Kumusta man mo diha? Ay, okay naman dire. Nangatog naman rin imong mga anak. Uy, sayo ding nangatog. Ay, sayo man yun na ako silang pagkatulgan ba? Kay mumata na sad bayag sayo, aram mas ko ila. Unsa man, nadawat na ba nimo ang among gipada nga kwarta? Nadawat na. Salamat kayo. Salamat sa kaayos pag-atiman sa mga bata, ha? Tuo di ay, naamin nindot nga balita si Jurel. Nag-usa na mi og puyo karon diri si Jurel. Oy, hala, mao ba? Maayo hinuon kon mao ka na. Malipayon ko alam ninyong duha Rose. Ni anak ko sa kong trabahoan. Sige na, okay na ko din Musakay para makagpadong sa imong trabahoan. Unsa man kaya ra gid mo nga maghatod kuha kanako kada adlaw? Basin bayag hasol na nimo ha? Ay, Rose, kaya hungkod. Time management ra magud na. Unsa bago day laing rason nganong mianhisag ko, aron maprotektahan ka. Who are you? Me? Yes. You. Who are you? Sir Khalil, this is Jurel. My husband. Oh, your husband? Yes, I am her husband. Why? Is there any problem? Tell me your price. What? What are you talking about? Tell me your price. I will buy your life. What? Tell me your price now. Mahiyal, muskilado, Khalil. Ma'am Sheena, stop Khalil, please. He's threatening my husband. Ay, kung magsige nag-ingon-ana ng arabuha na, Rose, alkansi ta. Kay nagsalig na siya nga ilaning lugar. Di na pwede, Rose. Inalang muuli ka na sa Pilipinas. Kaya ko mo cross country ko. Ha? Unya, wa pa man mahuman ang akong kontrata. Mohangyo ta. Ato nang i-report ang sitwasyon nimo. Masabtan na nila kay valid ang rason. Magpatabang da sa OWA, sa Philippine Embassy, ug sa uban pang government agency nga papaulion ka bisag wa pa mahuman ang imong kontrata. Kay delikado ka din O gunya ikaw, uli na lang. Kaya ako na'y bahala sa kong buhaton ug saon nga magka-cross country ko. Nanakoy amigo nga mutabang nako. Basta ikaw siguruan na lang nga makauli ka sa Pilipinas. Kampante na ko nga safe na ka, Rosie. Makalihok na ko sa kong buhaton diri. Mo cross country ko sa Japan. Jesus, Ginoo ko, Mao din ni tabo ng hospital. In town. Delikado, Simbako og mo tinuod tong Arabo ay kuyaw gid kaayo. Mauna ka decide na lang ko nga muuli. Og si Jurel magpalayo dito sa Qatar. Ni cross country siya sa Japan. Og nainitabang niya. Ay, maaya sa Ginoo na. Ron, makahands-on na ka sa imong mga anak. Ano si Jurel? Jurel na mga inabuhay dito sa gawas. Siya na malay may magpadalag ninyo din Pero pait sad lagi kaayo, kay mahog manggod nga illegal man siya dito. Dili siya katrabaho og kompanya. Pakyaw-pakyaw na lang gid siya. Sekreto lang. Tawgon lang siya og naay magpatrabaho niya. Noon. Daghan man to kamaon nung bana nimo. Wilder, mason, panday og uban pa. So ito man to stanas Jurel. Mauna. Kaluoy sa Ginoo taon. Baka panginabuhi ra sa gitaon to sa Japan. Mao lang lagi, illegal lang lagi.
Delikado sa din Ginoon to. Mag-amping lamang siya. Maog yun. Iampo lang yun dato siya kanunay. Nakauli ko sa Pilipinas ug si Jurel mao'y mipadayon pagpanimpad sa Japan. Na cross-country siya dito. Illegal iyang sitwasyon. Apan bisan pa man, nagmaisugon si Jurel sa pagpanginabuhi. Bisan pa man luyo sa kakuyaw sa iyang kahimtang. Magpada si o kwarta kada buwan namo. Pila ka tuig ang milabay, nakadesisyon siya nga musurrender na lang aron magpa-deport siya sa Pilipinas. Kay gikapoy na siya sa iyang kinabuhing magtago-tago sa nasud sa Japan. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Rosie.